Trending gayud ang mabulukong GMA Gala 2023. Ang panagtapok sa mga biggest and brightest stars si GMA Sparkle hangtod na sa mga noontime show host sa duha ka mga noontime programs ug kapamilya stars. Itutukan gayud sa kadaghanan. Atong seran pinaagi ni ining report. Stars have aligned. Ang gipahigayong GMA Gala 2023 makulagway nga usa ka historical event. Diin nagkatapok ang mga dagkong pangalan si GMA Sparkle uban ang mga host ug personalities sa nakadiyang partners ug mga kapamilya artists. No, this is where it all started para sa amin. So, para sa amin, ito'y tahanan namin. At palagi kaming magiging proud to be Kapuso. So, nakakatawa lang na right now we're really seeing the undivided unity of all stations, just to deliver great content for the Filipinos and to be united in making the Philippine showbiz industry stronger than before. May tambong usab sa gala si Unbreak My Heart star Joshua Garcia. Masaya sila katrabaho and hindi mo pagka nasa set kami parang walang taga-kabilang network to, walang ganan eh. Parang isang pamilya lang kasi kami. Nagpahugyaw usab sa red carpet interview ang mga host sa Eat Bulaga, Yorme Isko Moreno, Petong Sumaya ug Buboy Villar. The team and Buboy and I, we went to Mambaling, Cebu. Yes. The other day, we did a live Gisa Gedli as we have promised that we'll bring Eat Bulaga closer to them. Samtang mga Showtime hosts Vice Ganda and Curtis, Bong Navarro ug Jong Hilario mitambong usab sa gala ug malipayon sa bag-o nilang Pinoy-anan. Siyempre, bilang isang artist at alam ko nararamdaman din ng lahat ng co-artist ko na ang sarap dahil ngayon wala lang ang network war. Samtang solo nga may rampa sa red carpet, si Kapuso Primetime Princess Barbie Forteza. Nag-inusara usab si pambansang Ginoo David Licauco. Apan excited ang duha sa giandam nga movie nga That Kind of Love nga pagabidahan nilang duha. Ug ang umaabot nila nga adaptation sa maging sino ka man. Cecil Kibod Castro, GMA Regional TV Live.